Gidudahang nalambigid sa mga akyat bahay o kawat sa dakbayan sa Talisay, gipusil patay. Nahitabo kini kilid sa sapa sa Mananga sa Barangay Lawaan 3 sa Dakbayan sa Talisay. Ang detalye sa report ni Femery Dumabo. Patay diya dayon ang usa ka lalaki nga ginganlang si Art Clinton Sabado, 32 anyos, taga Barangay Biason, Talisay City. Nakaangkon siya og tulo ka mga samad pinusilan siyang ulo. Gigong-gikan pa kadinitan og bilyard ug mo na lang nadunggan sa mga mulupyo sa dapit ang mga buto-buto sa armas. Sa pagsusi, nakita na lang nilang nahagba na lang kini kilid sa sapa ug nagkadugo na. Nasuta usab sa kapulisan nga may mga samad pinusilan ang biktima. Usa sa gisusi sa kapulisan nga posibleng kailara sa biktima ang mipatay kaniya. Samtang usa sa gisubay sa kapulisan nga motibo sa krimen ang may kalambigitan sa ginadiling drugas ug personal grudge. Atong gisubay ma'am ang possibility, ang anggulo sa illegal drugs ug sa possible personal grudge. Kini atong victim ma'am is nadakpan na ni before no sa kaso gyapon na illegal drugs, then for verification ang mga information nga atong na kuhapon based po sa mga testimonies po sa mga relatives ani ang possibility nga sa illegal drugs. Padayon ang kapulisan sa pagpangita og saksi nga makatabang pagtumbok sa mga suspetsado. Tulo ka buto no dito sa nahitabuan. Then karon nagpadayon pagpangita sa mga uban basig na ay mga eyewitness dito sa area, mga mo-cooperate sa atong investigation para ma-identify or na nakamayong atong suspects. Uban ni Clans Gabutin, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.